The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Bulahan ang dili mamati sa tambag sa mga dautan, umusunod sa gibuhat sa mga makasasala, o makigabin kanila nga wala mo ila sa Dios. Moiyang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo, ug nagtuon siya niini adlaw o gabi. Sama siya sa kahoy nga nagtubo daplin sa usa ka sapa, ug mamunga sa tingbunga, ug ang dahon ni dili malaya. Sa tanan niyang buhaton siya magmalampuson, apan dili sama nini ang mga dautan. Sila daw uhot nga mapadpad inighuros sa hangin. Ang mga dautan silutan gayud sa Dios ug dili itipon sa mga matarong. Bantayan sa Ginoo ang mga matarong, apan kalaglagan ang dangatan sa mga makasasala. Do not boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring forth. Life is a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Job said in Job 1:21, "Naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord." Psalm 39:4, "Lord, make me to know my end, and what is the measure of my days." One life for Christ is all I have. One life for Him so dear. One life for doing all I can with every passing year. It's not how long you live that counts, but how you live. Be humble to be teachable. Jeremiah 23:28, "He who has my word, let him speak my word faithfully." 1 Samuel 3:10, "Speak, for your servant hears." Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ni kadlaw, gikinahanglan atong pagpangandam sa kaugalingon. Ikaw nga magtotoo, gimanduan ka nga imong ikumpisal kanang imong mga sala na diha sa imong kalag, kung naaman gimanduan ka sa paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9, "If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." Ugalang kanimo higala nga wala pay kalwasan ang imong buhaton, dili ang pagkumpisal kundi pagtuo, pagdawat kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong personal nga manluluwas aron ikaw makasalmot ning atong Bible study through the YouTube. Busa sa hilo magampot ta. Heavenly Father, we thank you for this new day. Salamat sa imong pagdala kanamo sa makausapan ining dapita aron sa pagpadayon sa among pagtuon sa imong balaang pulong. Nagampo kami, O Diyos, nga imong tangtangon ang mga babag nga di sa mga nauna aron kami makapunting laman, kami makadupot sa pagpaminaw sa imong igatudlo kanamo ning adlaw. Salamat ning tanan, O Diyos, ang ngalan ni Ginoong Hesukristo among manluluwas. Amen. Mayong adlaw kaninyong tanan mga suki, mga higala nga nagasunod ng atong Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Kaninyo sab nga mga kaigsuonan ni Kristo, fellow believers, salamat sa inyong pagsalmot o unas tanan magpasalamat sa Dios nga
pakitang gipabuhi ang tudning higayuna timailhan nga ikaw ang imong kinabuhi wa pamahuman o ang Dios ana may nindot nga plano sa imong kinabuhi. Busa gipabuhi ka pa naginawa pa kita umikan lamang kinis kaluoy gugma, kortesiya o grasya sa Dios. Ato ipadayon. By the way, aniya man kita nagdupot sa atong tun-anan nga giuluhan nato og the dynamic spiritual life of believers. Mabulokon, kulbahinam, o thrilling, adventurous nga spiritual life sa mga Kristohanon, mga magtotoo. Karon ipadayon nato ang atong paghisgot niini og aniya man kita bahin niadtong Colosas 3:1. If ye then be risen with Christ, then keep seeking the things above. Niya kita dinhi mohonong kagahapon ug atong nasayran nga kanang up above mao kana ang pagkahimutang ni Ginoong Jesucristo, nagalingkod siya sa tuong kamot samahan above us. O busa atong tutukan si Ginoong Jesucristo atong atok siyang tan-awon kanunay sa atong pagtagad aron kita mahiluna gayud kanunay sa mga mando sa Dios aron atong masunod kini. Okay? So aniya kita nining atong tun-anan og these things above, kadtong things above kanang mga butang ato sa itaas are what God commands us to learn, to study, to apply sa atong kinabuhi karon. Okay? O so we can come to the knowledge of the Word of God. Magakaton kita. You see? Unsaon man ito pagkaton o sa kabutang wa na ito tuni. You see? Maubitaw nga kung ang usa ka magtotoo wala siya ay pagtuon sa pulong sa Dios, hanap gyud ang iyang pagkinabuhi. O unsaon malagi nato pag ila niining nindot nga plano sa Dios atong kinabuhi kon wa kita pagtagad sa iyang mga pulong. Si mando gyud na sa Dios human ka maluwas, dili kay kutob kara sa pagkaluwas. And then yung aling uban murag magpinulusok po moingon na lang, okay, luwas naman ko, bye-bye Ginoo, kita lang ta sa langit. O hindi mahimo na. Kaya ang imong kinabuhi din is kalibutan, mao ka na ang phase 2 sa plano sa Dios. Na kunuha ka kay bahon ining phase 1, phase 2, phase 3, unsaon manimo pag unsa subay sa plano sa Dios. Kaguliyang lang ang imong imong pagkinabuhi. Disorganized, you are in confusion, mixed up, illogical, unreasonable. You see? Inon pa sa Tagalog nagwatak-watak na nagkaguliyang, karambula lang. Wagoy pagkatulid kay wa masibo. Wa masibo sa timing sa Dios. Ato naman po ding itunan. So these things above, mao kini ang gimando sa Dios alang kanato nga atong tun-an, atong kanang katunan, atong tuuhan, o atong gamiton sa atong present life. See? And come to the knowledge of the Word of God. To sum up, God's will for you, believer, is 1, to be regenerated. Nga ikaw matao pag-usab. Human ka naman mutuo kang Kristo, ikaw na tao na pag-usab. Apan, kutob rakas pagkabata, kung dili ka magtuon sa pulong sa Dios, kaya mo man ay ikaduhang mando sa Dios.
grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Segundo Pedro 3:18. You see? Study the mind of Christ. Tun-i ang una-una ni Kristo. 1 Corinthians 2:16. Assimilate God's truth, post-salvation spirit, epistemological rehabilitation. Kinahanglan tag-rehab. Mao kay gikan pamantas pagka dili magtotoo. So i-rehab ta. Kini nga tong gibuhat. Silbi na ning rehab. Gikinahanglan nga usbo na nato ang atong panguna-una. See? Mo nang we have to renew our mind. We are not supposed to be in conformity with this world anymore. O gikinahanglan nga bag-o na itong panguna-una aron kita masibo na sa plano sa Dios. See? Ang Proverbs 15:24 nagakanayon, the way of life is above to the wise, that he may depart from hell beneath. Proverbs 10:27, the fear of the Lord prolongeth days. Pataas. But the years of the wicked shall be shortened. Ang fear of the Lord, ang bupasabot niya na ang imong dakong pagtamod, pagtahod. See? Di tungod sa pagka-awesome sa Diyos, taas, majestic sa Diyos. So we have that fear of the Lord. In fact, na bersikulo na yun, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Okay? So, ang imong pagtamod, pagtahod sa Diyos, mao ni makapataas sa imong mga adlaw. But the years of the wicked shall be shortened. Nas Proverbio 10:27. So, besides Proverbs 14:27, chapter 14, verse 27, the fear of the Lord is a fountain of life to depart from the snares of death. So, atong balikon, Colossus 3:1, if ye then be risen with Christ, then keep seeking the things above. Zeteo, seeking, to search, to learn. Ang pasabot yun nining to seek, pag kanang pangita, okay? The meaning here is to try to learn. Careful investigation or searching, to seek information. Pagpangita o dugang pangasayuran. Keep seeking, padayon sa pagpangita, and try to find out. So, kung ikaw sa kakristohanon, nining adlaw, then keep searching, seek information, those things above, nasa itaas. Here's a point of doctrine. Seeking the above here, nanginahanglan kini og pagdasig, og kanang encourage. Ang matingal ni Visayan, pagdasig, encourage, based on the command, keep seeking the things above. Unsa kadto? What again are the things above? Answer, ang current position ni Ginoong Kristo dito sa langit, nga nagalingkod siya diha sa tuong kamot sa Dios nga Amahan. Ang above diha is the upward call. Kay kita, we have been elected. Gipili na kita sa Dios. Pinili na kita. So this is the upward call. Philippians 3:13-14, ang mga magtotoo, pinili for salvation. Sa dihang kita mga magtotoo, mituo kang Ginoong Kristo. We did not invite Christ into our heart. Wan nato siya dapita nga numan. Tungod kaya nga tong kasing-kasing, our heart is deceitful. Malinglahon. Nanay bersikulo diha. We just believe in Christ and we got saved. That's it. We only use the non-meritorious faith. Way merito nga pagtuo. Ephesians 2:8-9 sa gisulti.
We have been saved by grace through faith. This salvation is not of ourselves, it's a gift of God. Not of works, dili sa mga binuhatan, lest anyone should boast. Magpahambog siya. Ako ray nahilangit, tungod kay nagbuhat ako niini. Mo kana, mo kadto, dili. Mo man pag supak yo kayo kana sa salvation by faith. That is the antithesis. Mao na nga gikinahanglan ang imong pag sabot, kasibot nining mga butanga. Okay? So we believe in Christ, we got saved. O the upward call to follow God's will here on earth. Mo kana ang iyang upward call. Kaya ang ato kung tumong, our goal as people is, ingon nga mga sakop sa kaliwatan sa tao, salvation. Mo na goal sa tanang tao. After that, unsa may sunod na itong tumong, what is our next goal? Bible truth. Kamatuoran gikan sa pulong sa Dios. This is what every believer aims now. Karon, nining atong panahon, samtang galingkod ka diha, naminaw ka nining mao mensahe, this is what we are aiming now, to grow in grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Balik-balikon yun na to, hindi na mo kalimtan. And so, sa atong pagpadayon sa pagtuon mo naginganlan di otherwise called spiritual momentum, padayon kita sa pagbuylo nga tusunahan aron kita makaabot dito sa taas. Mao kana ang unsa atong tumong to become spiritually mature. This is the step to be winner believers. Ayaw na in taon kalimti. Kung buot kang mahimong mananaog nining kalibutan na og sa sunod na tong kinabuhi, then mao ni tugon kini sa Dios, mo bitong gipabuhi patang arong kadungog tanini. Buot sa Dios nga kita maka sinati atog yung mabati. We can experience this dynamic spiritual life nga gitanyag sa Dios kanato. Buot niya nga kita mahimong mananaog. Because actually God is the author of winners. Siya He has the mga promosyon giandam na niya, labihang daghana. Mga benepisyo, mga kaayuhan, mga kasangkapan, mga advantages na iatagan sa ng mga pribilehiyo. Okay, actually, kinagtuong panahon karon is the age of equal privileges and opportunities. Naibaw ka ba, ana? Naatay dagang mga kahigayunan, opportunities, o mga pribilehiyo. Mga, I don't know sa Visayan sa pribilehiyo, basta privilege. Narani mo pahimos ka ba niyan o di? It's a matter of choice. Mo nga itong padayon kini og hatag og emphasis kay mao kini ang buot sa Dios. Now, in fact, sa 1 Timothy 2:1-4, that is the exhortation to all believers. Kanang mando o pagpaaghat, pagdasig kanatong mga magtotoo. Diya sa verse 4, in 1 Timothy 2, verse 4, God wills that all men to be saved. Mamuni ka bubuton sa Diyos nga tanan unta maluwas. Kapag di man tanan maluwas, tungod sa ilang kaugalingong kabubuton, dili magpaluwas. So we use faith in God's Word. We use faith in God and His Word by hearing the truth. Roma 10:17. Faith cometh by hearing, and hearing by the Word of God. Ang Proverbs 10:27, narabay hisgot diha nga fear of God. Di ba duga ang itong hisgotan eh. Fear of God means, dili kay mahadlo ka. Of course, gikadlo ka ni mo ang Diyos. Kanang
buot pasabot sa Proverbio 10:27 nga fear of God dili ni sala sa pagkadlok, dili ni kining fear of God din ni nagpasabot og respect, reverence and honor, pagtahod, pagtamod sa Dios. Now, nani punto din niya itong gidausap nga, if we follow God's mandate, our life will be lengthened. So, kung buot na kang mataas-taas ang imong kinabuhi, follow God's mandate. Proverbs 14:37, the fear of the Lord. Balikon ako, ang fear of the Lord is pagtahod, paghatag og dungog, paghigugma, pagtuman, paghimaya, pagtamod. Mao ni mga synonym. But pasabot ning fear of the Lord sa Proverbs 10:27. Now, diha sa John 14:15, now we are trying to quote some verses din in relation sa atong topic. John 14:15 says, if you love me, kinsa maning me, si Ginoong Jesucristo, you will obey my word. Na. Verse 21 diha, he who has my word and obeys me loves me and the Father, and we will disclose to them those who have my word and keep it. Now, yes, we truly love the Lord Jesus Christ once we are able to develop our personal sense of destiny. Mao na nga, sa imong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, pagpadayon sa imong spiritual momentum, diya sa sud sa operational divine sphere, diya sa sud sa plano sa Dios, then we are trying to develop our personal sense of destiny. And once we develop that, then we can say with that we truly love our Lord Jesus Christ. When can we truly say what a friend we have in Jesus? Ano sa aman? Ano sa aman ta? When can we truly say what a friend we have in Jesus? Alawiton na, di ba? It's a hymn. What a friend we have in Jesus. Ang tubang, if we have been seeking the things above by advancing in our unique spiritual life. See? Kaya kinig atong gibuhat karon. This is the process of advancing, you see, in our unique spiritual life. Unique. 1 John 5:2-3, for this is the love of God, who is the object. Now, by the way, who is the object or the subject? In plenary genitive, this means, for this is the love for God. Love for God. Love of God. Love for God, this is a result of the love of God. Atong gugma, personal nga gugma, ngadto sa Dios. Ang love for God, resulta kini sa atong personal nga gugma ngadto sa Dios. Now, because it is in the plenary genitive, talking about the Greek grammar, because it is in the plenary genitive, it can be reversible. Colossians 3:1 again. Colossians 3:1 has a lot of doctrine that is explained. O usa niini mo katong positional truth. Positional truth. Kamatuoran sa tinuod nga kahimtang. You see? God's word says, keep seeking. Zeteo, Greek word, kanang zeteo. Keep seeking the things above. Keep seeking is in the imperative mode. Sabot pa sa imperative mode? A mode of command. Mando. Keep seeking. But, well, although na sa imperative mode, it is conditional. So, there are two things. Positional truth. Number 2, keep seeking the things above. Sa diha nga nabanhaw si Ginoong Jesucristo,
misaka siya sa langit. Gusto? So, do we believers, kita, musaka punta. After we are resurrected, unsa, we are going to go up to heaven, above. Now, zeteo, balik tas zeteo. Ang zeteo is in the, ang kahimtang nining mong zeteo, na ni sa ginganlan o customary eternity present. Ang, okay, sabot pasabot nini. Ang customary, ang bot pasabot mo inandan. Okay? Ang iterative, balik-balik. So, mo nibot pasabot sa customary eternity present. Now, following the mandate or not following it of Colossians 3:1 is a matter of priority. You see? Anara ni mo, mo ba ni himuong pasiuna ni mo, priority o di. See? And it further is a matter of motivation. Pagdasig, it's a matter of motivation and right priority. Now, unsa may motivation? Unsa maning pagdasig? Well, motivation is inducement, enticement, encouragement, incentive, influence. Now, por ejemplo, kitagaan ka na ko pananglitan. What motivates you to come to church? Well, tubag, it is your love for God. And what motivates you to love God? Either by Bible doctrine or by the lust pattern of the CDs. And boils down to do human good. You see? It's either nga ang nagadasig kanimo sa paghigugma sa Dios maong doktrina or lain nga motivation by the lust pattern, mga pangibog na sa unsa unod, gumikan sa imong unsa na kay mga priority, na kay mga weaknesses, na kay mga flaws. Say mo na nga mo ni nagadasig nimo, what motivates you to go to church, tingali gusto lang kang makitaan sa imong mga higala mo kana mo kadto. That is hypocrisy. Kita nimo. Now, so it's either Bible doctrine mo ay nag-motivate nimo or by the last pattern of the cosmic dynasties and boils down to unsa kanang imong gibuhat maayo ba na sa tubangan sa tao tubangan sa Dios kana mga tawhanon kalibutanon nga mga maing buhat pagsimba nimo maing buhat man na, di ba? Apan unsay nagadasig nimo mo nay the bottom line. See? Nakasabot ka ba? Now, how do we know what is our motivation? Sumpay po ni. How do we know? Unsa man ito pagkaibaw? Kung unsa nga itong nagadasig ka na to. And what is the right motivation? Ang right motivation, paminaw, the right motivation, husto nga pagdasig mo ka ng pulong sa Dios. Unsay isulti Hebrews 4:12 again? The word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. Mona, whatever we do in life will always go down to motivation, correct? It is Bible doctrine, ang doktrina sa pulong sa Dios maoy magahukom sa atong unsa motivation, tong kadasig. Question, where does motivation come from? Answer, from what you know in your Christian way of life. Kung sa imong nasayran. If what you know are the absolutes in God's Word, your motivation is never affected by anything in life. Samta ka na. Kaya mo man ang imong kanang pasiuna, ang absolute sa pulong sa Dios.
Now, what is the opposite of absolute? Relative. God's Word, God and His Word are the absolutes. The rest are relative. It is therefore God who motivates us. Siya ang agda kanato, dasig kanato. Not we. Dili kitang naga-motivate sa Dios. Dili. Who are we? What a joke that it is we to motivate God. Tawanan na po na. Now, pulong sa Dios, nagayon, we love Him because He first loved us. That also comes from motivation. Pinagi sa divine revelation through God's Word. Mao kana ang nagadasig ka na to. Ayaw na ni kalimti. Okay? Always remember, capacity to receive God's blessings in time. Mao na atong tumong. That is our goal as believers in Jesus Christ. To reach spiritual maturity. This is otherwise called capacity stage, na nagikatakos sa pagkinabuhi, katakos sa pagdawat sa mga panalangin, katakos sa pagdawat ugon sa mga pagsulay, na nakikatakos. You have the capacity to love, to enjoy life. You see? No na. Karon nga nagatubo ka sa pulo sa Dios, life has become meaningful and purposeful. Gusto? Naanay kahulugan, uy. Lahi na yung imong pananaw. Now, kini, kung ikaw nagalahutay, nagapadayon, nagmasubayon, sa pagtuon sa pulo sa Dios, nga mao ka na ang sa spiritual momentum sa atong Kristohanong pagkinabuhi. You see, God operates on the basis of integrity. He blesses those who have now the capacity. Maura na higayuna nga mo unsa. Mo panalangin ang Dios. He blesses you who now have the capacity. So God mandates believers to reach spiritual maturity. Kaya mo ka na lagi ang stage of capacity. It is reaching the stage of personal love for God. Sa diha nga makakabot na kita niya ng ang of personal love for God, nga kita we truly are motivated to love God. Sabot ka? It is studying, metabolizing, and applying God's Word that we can truly love God. Maura na. Pagtuon, pagtuo, dawat, paggamit sa pulong sa Diyos. Ayaw kalimti na atong memory aid. Operation SLA. Study, learn, apply. Study, learn, apply. Ang Diyos nagaingon, if you love me, keep my commandments. Na, klaro kayo nang balik-balik yun na. Paghatag og emphasis. Kay, if you truly love God, you are going to keep His commandments. I repeat, God operates on the basis of integrity. Ang iyang pagkakasaligan. He is not affected by the decision of a person to believe in Christ or to reject Him. So, Colossians 3:1 includes the doctrine of motivation. You see? Motivation is very important in our spiritual life. Kinamahinungdanunan kini. Mark that very well. Motivation. Unsay nagadasig kanimo. See? Colossians 3:1, if ye then be risen with Christ, seek ye the things above. Again, this verse, kining maong bersikulo, nagalakip sa doktrina, sa pagdasig, doctrine of motivation. Verse 1 says, if ye then be risen, ang risen diha is resurrected.
of course dili man ni makita tungod kay kini spiritual man. Okay? So because it is spiritual, we believers, kita mga magtotoo, have to live our life in a spiritual way. Nanumdong ka ba sa definition of the Christian way of life? The Christian way of life is a supernatural way of life, and as such, it requires a supernatural way of execution. Kini imong gibuhat karon. This is the supernatural way of execution. Ibo ka ba? Nagsuod ka na niining paagi nga dili kasagaran. Si talagsaon ra kini. Kuway nagahimo nining adlaw-adlaw pagtuon sa pulong sa Dios. Bueno na ay uban nga mga doctrinal nga mga magtotoo. Mao kana mga doctrinal nga mga magtotoo mo tagingan lang doctrinal. Kaya ang ilang pagkinabuhi gibase lamang sa doktrina. Manigingon doktrina sa buto sabot. Yung uban god murag prejudice sila nining pulong nga doktrina murag ilang pagtuo nga lain na ning tinuuhan. Doktrina naman. No, ang doktrina buto sabot ang unsa kamatuoran sa pulong sa Dios. Mao ni atong gitun-an. In fact, kung ibalik-balik na po niya, kini nga itong gitunan, murarata ini o kanang ning tangka na lang ta sa lamisa, igor ta mukaon, kay na ay nagaandam na nini. Diyan ay nagaandam sa makuti, kanang kinasing-kasing, tinudanay yung pagkuy-kuy, utingkay, pagsiksik, pag-usisa, unsibot pasabot sa mga kapitulo, bersikulo sa original. So, igo na tanging unsa pahimos nini riiko na ni ambot pasabot riiko pagkaila pagsangyaw nini kay diha ni nagaandam nini na ay mga sources. Grasya mao na ihingog grasya, lihok na sa Dios para natong magtutuo. You see? Eventually, ang atong yung pasabot niya, ang pulog sa Diyos, alang mas tanan. See? Of course, sugod ka sa maing balita sa kaluwasan nga, alang sa tanang tao. Okay? Ang human ka maluwas, human ni mo dawat ang kaluwasan, then, sugod ka na sa imong pagkakristohanon. Lahi ka na, pinalahi ka na. You are on a set apart. Paglain ka na. Di nakataga dinhis kalibutan. Taga langit ka na. Unsay gisulti sa Philippians 3:20. Ang brihe. Na ay mga verses, na ay mga version diyang sa Biblia nga klaro kayo. Kanlain man nga version ng buot pasabot, the gist of that verse, Philippians 3:20, mao ni ang tanang mga magtotoo, tanan mga lumulupyo na sa langit. Taga langit na. Di ka na taga dinhis kalibutan. Okay? Niya lang ka nagpuyo dinhi taghuwat. Grabe, kaya ka nagpuyo ni ining teritoryo sa kaaway sa Dios na si Satanas. Mabitaw na kitang mga magtotoo pahinumduman ta nga tulo ang atong major enemies. Tulo. The world, the devil, the flesh. The world, the devil, the flesh. The world, dili ni atong kalibutan itong itong gilakaw-lakawan, dili ni mabuta sabot. The world means ang sistema ng kalibutan na. Mao ni atong kaaway. Sunod, unod. Kinikinayang makasasala. Kaaway ni natoy. Kaaway ni sa balang Espiritu Santo. Flesh, the flesh. The old man, matod ba sa Biblia. O gang ikatulo, unsa? Si Satanas, the devil, ang unsa? Kontrabida. Nga gikas pagka Lucifer, nahimo na siyang Satanas. Okay? So, mo niyang tulo na ito ka major enemies. O niya,
Kini si Satanas, ingon nga kaaway lagi sa Dios, murag ngob ni samas leon. See? Like a lion, roaring lion, naga libot-libot, naga ngob, gani siya, nangitag siya iyang tukbon. Na kunwa kay, paminaw, kunwa kay pulong sa Dios, dali ra kang tukbon. Wa magkahinigiban. Wa magkay sword of the Holy Spirit. Unsa may imo, wa magkay taming, unsa man nimo paghigasdang. Tukbon ka. Of course, kung ikaw magtotoo na, di man muwa ng imong kaluwasan. Your salvation is intact, eternally. Way makatangtang niya, bisag kinsa pang gahom ning kalibutan, bisag si Satanas dili. Once saved, always saved. Punto akong dadon ni mo mahitungod ni doktrina sa eternal security. Kitang mga magtotoo, eternally secure na, oy. Di na kita unsa mawa gikan sa unsa gahom sa Dios. Ayaw kalimti kining doctrine of eternal security. Romans 8:38-39. Ang prinsipyo gud nini mao kini, once saved, always saved. Human ka maluwas, luwas na gyud ka. Ehemplo, si Pedro, Apostol Pedro. Unsa man gyud gihimong Pedro may tungod sa atong Ginoo? Be? Iyang gilimod. He denied our Lord kapila 3 times. Before the rooster crossed 3 times. Ang pangutana, did he lose his salvation? Natangtang bang iyang kaluwasan? Wala. Why? Tungod sa doctrine of eternal security. He was covered by the doctrine of eternal security. Once saved, always saved. Si David, numdum kang David. Unsa may makapainumdum ni mong David? Bathsheba. Unsa pa? Goliath. Okay. Si David, duhay iyang dagkong sa nga nahimo. He committed 2 major sins. Unsa man tong una? Adultery, pagpanapaw. He did cohabit with Bathsheba, who was married. You see? He cohabited with Bathsheba. Ay, gwapa mo sa Bathsheba. Iba na mag-istorya niya na. Itong panahon na, kay dito mas David sa palasyo, waman siya mo kuyog dito sa panon sa mga kasundawhan, dito nag-relax siya dito sa kahapon niya na. Dito siyang balkoni, tingali, nakita man siya matahom mga babae, naligo. Mautos Bathsheba, tanaw niya, uy, nalurat mang iyang mga mata. Dito ning soda, dito siya mong iyang una-una ang sa sala. Sexual sin. Natuwa. Adultery. Naging kuhabit siya ni Bathsheba. Naibawagod siya nga si Bathsheba minyo. Naibawagod siya nga si Uriah mo ibana. Okay. Mo ito'y primirong sa nga nahimo ni David. Adultery. Pagpanapaw. Ikaduhang sa may ikaduhang saang nahimong David. Murder. Pagbuno. Uy. Iyang gipatay pagyud ang bana ni Bathsheba nga si Uriah. Usara ba ito sa mga kadaguan, ranggo dito sa iyang kasundaluhan. Si iyang gipapatay. Iyang sugod. Iyang gisugod nala. Ayaw na siya. Si Uriah pa ko nas likod at tubangan. Aron matay. Namatay si Uriah banang Bathsheba. Mao to'y kaduhang sala nga nahimong David. Pangutana, did he lose his salvation? Natangtang bang kaluwasang David? Because of eternal security. Kasabot ka? Niya pa'y lain, si Moises. Moses, another well-known believer, leader among God's people, sa mga Hudiyo. Si Moises nakapatay o usa ka taga Ehipto.
He killed an Egyptian who had been beating an Israelite. Moses, tanawa, iyang gipatay ang usa ka Ehiptohanon. Moses buried the corpse in the sand. Iyang gilubong dito sa dito sa kanang ramantog sand. Okay? But pangutana, did he lose his salvation? Wala. Again, because of eternal security. Kita ni mo na. O, di na yun mawa. Paminaw, di na mawa ang atong kaluwasan. Basta tinuuray na nimong gidawat, gituuhan si Kristo nga imong manluluwas. Sa dihang pakyaso nato ang Dios ingon nga mga Kristiyanon tungod sa atong way paghingan sa atong mga nabuhat ng mga sala, if we fail to rebound o makadawat kitag litrang F sa atong report card sa atong pagkamagtotoo, luwas paghihapon kita. Di man ina. Wa kita'y mabuhat aron palang puton kita gihas team sa Dios. Kaya naatasakop tas team sa Dios. Human ka maluwas. Magabilin gyud kita kanunay nga mga sakop sa iyang sa panimalay. We will always be a member of the royal family of God. Bisag unsa ka daghang higayon o unsa ka grabe nga itong pagkapakyas. Even though how we failed, aduna kita sa katimos nga pagkasiguro nga kahimtang. Sa tigingon na daw, mo na positional truth. Naatay, unsa, usa ka timos nga pagkasiguro nga kahimtang diha sa Dios. Pinagi kang Kristo. Sa dihang maluwas kita, luwas gayod kita sa kanunay. Sabtak na. Ang Dios nagasulti sa ingon ini, naghatag ako kanilas kinabuhing dayon, ug dili nagayod sila mga matay, ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Juan 10:28. Ingon sa atong physical nga amahan, like our physical fathers, magpabilin kanunay nga atong physical nga amahan. Okay? Bisag isagop lang kita, human kita mahimugso, wa gani kita magakita kaniya. Ingon sa niya na ang atong espiritual nga amahan, magpabilin gyud siya nga atong amahan, gikan sa higayon sa atong pagkaluwas hangtod sa eternidad. Bisag unsa pa atong pagabuhaton, bisag ato pang ingnon nga dili kita luwas, even if you deny. You say you can deny, but God cannot. Kaya abi nimo, ang atong kaluwasan paminaw, ang atong kaluwasan mag-agad kanato. Kini nag-agad diha sa atong hingpit ka manluluwas si Ginoong Jesucristo. Daghan ra bagyod kayong mga Kristohanon ang nagapasipala sa Dios tungod sa ilang pagdahom nga sila ang hinungdan nga makatangtang silang kaluwasan. Sa in English pa rin pagkasulti, they think they can cause the loss of their salvation. Di ba na pagpasipala sa Dios? Paminaw. Wa rabagyod tayo mahimo, wa tayo nahimo aron atong maangkon ang kaluwasan. Ingon man usab, wa tayo mahimo aron matangtang kinihikan ka nato. Kasabot ka. Nakalimot ka na ba nga ang kaluwasan usa ka grasya nga gasa gikan sa Dios? It's a grace gift from God. We have been saved by grace through faith. Ephesians 2:8 and 9. This salvation is not of ourselves. It's not of works. Dilis mga binuhatan. Lest anyone should boast. Dili ang Dios sa gitawag nilang Indian giver. Dili Indian giver ang Dios nga iyang bawion kanang iyang hinatag nga mga gasa. Di siya ingon na. Sabot ka? Unsay giingon sa pulong sa Dios Episo?
Kay pinagi sa pagtuo, naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat na. Kung dili gasa kini sa Dios. Busaway makapasigarbo nini, sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Na, klaro, tinaw na ba? Tinaw kayo ka na, di ba? Dili pinagi sa atong mga binuhatan. Imong pagkabuot, naman mo uban mo yun siya. Kanang inyong sang iyong kaluwasan. Hindi ko makadawat niya na. Magbinuutan lang ko. Ayaw ko ingnaw magasasa ko. Ewa ko gibuhat nga sa, uy, how dare you say that? God's word says, Romans 3:23, all have sinned. Kinsa nagsulti? Diyos. Ang tanan nakasala. And come short of the glory of God. Nakabsan sa imaya sa Diyos. Balikon ako. Ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. All have sinned and come short of the glory of God. Romans 3:23. Basahan na. So, dili pinagi sa itong mga binuhatan. Kailangan lagi uban mo yung basta lang magbinuutan ko, walang ko'y kontra, magsimba-simba lang ko, okay ra, luwas na ko. But may muni yan, that is your choice. Panang Diyos nagasulti, it's a matter of choice. I have my perfect solution that you get saved through my only means. Only one way to get saved. Faith alone in Christ alone. Kaya dagan mo gumayo, mutuo ra kong Kristo niya maluwas ko, marwag di ko katuwa na. Ato ko po nagdugang agbuhat na naa. Diyan man na. Atong tampuan, mga katiwagan mo yung tampuan, dugangan ba? Kaya di pa man sila matagbaw. Marwag di ko katuwa na. That is, mura nag-iingon na nila. That's easy believism. Easy believism. Sayon ra. Sa una. Ila man ang gipili. No, lagi na. Nga. It's a matter of choice. So, akong balikon, dili pinagi sa itong binuhatan nga kita maluwas. Well, na ay mga pilosopong tao nga mo yung bek, kung imong hangyoon o panghayoon sa Dios nga magpaluwas ka, luwason ka niya. So kung imo po siyang hangyoon nga biyaan ka niya, biyaan po ka niya, di ba? Ang imo rang mahimo, mao ang paghangyo ka niya, kung biyaan ka niya, di ba? Nawala rin mga pilosopo. Well, higala, paminaw maayo nini. Gikasubo ko sa pag-ingon ka ni mong sayop ka. Hingpit kumplito yukas pagkasayop ni mo. 100% kang sayop. Abi ni mo nga nung sayop ka higala, paminaw. Patubago na to ang Biblia nini. Ang Diyos mismo nagaingon diya sa Hebreano 13:5b. Og dili ko gayod kamo biyaan o talikdan. Na, sabot ka, dili ko gayod kamo biyaan o taligdan. I will not abandon you. I will not leave you or forsake you. Hebrews 13:5b. Apan tingali mo ingon na sa kao, pananglitag mo undang ko sa akong pagtuo, o di na ko mutuo. O pananglitan o magduha kong luwas bagyo ko. O kaha makabuhat ko grabe og ngilan kayong buhat nga makaingon ko sa akong kaugalingon nga di nagyog ko lagmit maluwas ini. Paminaw igala. Ang atong kaluwasan nagaagad lamang sa Dios, wa mag-agad kanato ug ang Dios nagasulti og dili o kamubiyan o taligdan. Ang dili yun. Basta never means never. Sabta ka na. Sublion ko sa pag-ingon,
wa tay sarang mahimo aron matangtang ang atong kaluwasan. Wala. Ingon kahingpit ang pagkamatinumanon, pagkamatinuoron, pagkamasaligan sa Dios. Nga bisan pag imong ilimod ang pagkaanaay Dios, bisag ilimod ang atong pagkaluwas. Ang 2 Timoteo 2:13 na kanayon. Paminaw. Kung kita dili magmatinumanon, magpabilin siyang matinumanon. Kay dili siya makahimos paglimod siyang kaugalingon. Kay paminaw. Kay kung ilimod kita sa Dios nga Amahan, kitang mga sakop sa iyang harianong panimalay, iya pong ilimod si Kristo. Kung mao ka na, dili ka na niya mahimo. Dili siya makahimo niya na. Kasabot ka? Diha gyud sa higayon nga ibutang kita sa Dios ngadto sa iyang harianong panimalay, pinagis pagtuo kang Hesukristo, siguro og bug-os na gyud og dayo na, eternal na ang atong pagkabutang, pinasikan ka na sa iyang pagkamatinumanon. I hope na sabtani mo na. Roma 8:14-15 na kanayon, ang tanang gimanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sa Dios. Kaya ang Espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo, dili mag-ulipon kaninyo aron kamo mahadlok. Ang maong Espiritu maghimo hinuon kaninyo nga mga anak sa Dios. Tungod niini, magkasangpit na kita sa Dios, pinagis pag-ingon, Amahan, Amahan ko. Ingon nga mga sakop sa panimalay sa Dios, as members of the royal family of God, magkinabuhi kita sa eternidad didto sa langit. Mao kanay saan sa Dios? Mutuo ka ba niya ng maong saan o dili, imuha na ka ng pagpili. Kaya mutuman gad kanunay ang Dios sa iyang mga saan. Okay? Dinhi lang una kita kutob sa atong pagtuon nini. Atong ipadayon kini. Uban pa mga pagtulunan o gidapit kagihapon higala o igsuon sa subay pagsunod ng atong series nga pagtuon sa pulong sa Dios, pinaagi sa YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan grasya gikan sa Dios. Naara kanimo pahimos ka ba nini o dili? Kayang Dios mutahod sa imong kaugalingong kabubuton. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong hatag og dugang kasayuran kanamo Dios gikan sa imong balaang pulong. Salamat sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Wa gayo pakyas ang imong mga saad. Ug nga kami, O Dios, we are the recipients of your faithfulness. And we are so grateful to you for taking care of us. Nga wag yo'y kulang, O Diyos, ang imong provision o panalipod ka na mugikas mga kabilinggan sa kinabuhi. Apan, nagampo kami, O Diyos. Dada kami din pag-usap. Ron kami makapadayon sa pagsibog sa unahan sa among Kristohanong pagkinabuhi. Aron namo gayong makabot ang among tumong spiritual maturity, the capacity stage, aron amo gayon nga masinati ang dynamic, kulbahinam, adventurous o sophisticated nga spiritual life namo nga imong mga anak. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.